Sa tuig 167 BC, ang Syrian Empire naghimo siyang ekspansyon ngadto sa makayutaan sa Palestina ug busa naapil ang nasod sa Israel. Ang hari nga si Antiochus IV usa siyang mga programa nga wad-on ang relihiyon sa mga Hudiyo. Apan dunay resistance gikan sa mga Maccabeo brothers, tulo ka mga managsuon nga misupak kaniya. Busa nakahukom si Antiochus IV nga himuon ang usa ka mangilngig nga pagtorture o persecution sa mga Hudiyo. Busa dinhi sa atong unang pagbasa atong nadunggan ang mangilngig nga giagian ngadto sa kamatayon nining 7 ka mga anak ka mga Hudiyo. Ug dinhi nakita nato nga ang mga Hudiyo mga igsoon adunay pagtuo sa pagkabanhaw sa lawas. Ug kining 7 ka mga managsuon andam sila nagantos, andam sila nagpakamatay basta dili lang nila talikdan ang ilang pagtuo nga sila banhawon sa Dios sa katapusang adlaw. Gani madunggan nato sila mga pulong nga nagingon sila, putla kining among mga kamot, among dila, kini among lawas, dauta. Kay nasayod kami nga sa katapusan iuli kini sa Dios nga among Dios sa among mga katigulangan. Busa mga igsoon kini pagtuo sa pagkabanhaw, pagtuo kini sa mga Hudiyo. Apan ang mga konserbative nga mga Saduceo wala mo dawat niini tungod kay ang ila ra magidawat ang first 5 books sa Old Testament. Wala nila dawata ang mga libro sa Maccabeo. Busa din sa itong ebanghelyo nangutana sila sa Ginoong Hesukristo. Unsaon man pagsabot ang pagkabanhaw kung nay usa ka babaye na 7 ka buok nakapamanan niya dinhi sa kalibutan. Busa gidipinsahan sa Ginoo ang pagkabanhaw, pinagay siya pagingon nga ang pagkabanhaw tinuod gayod mga igsoon. So that's the first thing that we can learn from today's readings. Ang resurrection from the dead, resurrection of the body is certain and true. Kay matod sa atong Ginoong Kristo, ang Dios dili Dios sa mga patay, kundi Dios sa mga buhay. So kana mga igsoon ang una. Ikaduha, ang pagkabanhaw sa lawas dito sa kingharian sa langit, dili siya parto sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Lahi ang kinabuhi sa pagkabanhaw. Ingon sa atong Ginoo dinhi sa yuta wala na pagminiuay. Apan dito sa langit daw sama kita sa mga anghel kay mga anak kita sa Dios. Unya kini nga kamatuoran mga igsoon mao ning gi-explain ni San Pablo ngadto sa mga Kristiyanos nga community nga iyahang gisugdan. Ug mao ning iyang gipasabot ngadto sa mga Kristiyanos sa Tesalonica diin sa iyang unang sulat gi-explain na niya nga kamo nga namatay diya sa bunyag kamo sa pagkabanhawon inigbalik ni Jesucristo uban sa mga anghel. Og tungod niini na excited ang mga Kristiyano sa Tesalonica nga moabot na unta ang pagbalik sa Ginoong Hesukristo alang sa pagkabanhaw. Apan nining ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica, din gikutlo ang atong ikaduhang pagbasa karon, nagpahinumdom si San Pablo nga kinahanglan magpadayon kamo dinhi sa kalibutan sa inyong Kristiyanos nga kinabuhi adlaw-adlaw. Ug makasinati kamo mga kadautan dinhi sa kalibutan. Apan ang Ginoong Hesukristo magdasig kaninyo, mag-uban kaninyo diha sa inyong mga kalisod. Kay sama sa karaan kining Dios sa kinabuhi ug dili Dios sa mga patay. He is the God of Abraham, of Isaac and Jacob. Siya ang Dios nga nag-uban sa mga Hudiyo nga 7 ka buok sa atong first reading. Naglig-on silang pagtuo panahon sa mga pagsulay ug pagpatay. Karon usab kamo mga Kristiyanos sa Tesalonica, inana gihapon lig-unon mo sa Ginoong Hesukristo diha sa inyong mga kalisod sa pagpadayon sa inyong kinabuhi diha sa pamilya o katilingban. Kini nga mensahe ni San Pablo mga igsoon is also for us. We Christians makasinati gitag mga pag-antos kay niya pamanta sa kalibutan, wala pamanta dito sa pagkabanhaw sa lawas. Din sama na kita sa mga anghel kay mga anak kita sa Dios. But dinhi naay mga kadautan, naay mga pag-antos. Kay matod ni San Pablo, dili tanan dunay pagtuo. Dili tanan dunay
pagtuo kang Hesukristo. Dili tanan Kristiyanos, dili tanan Katoliko. Apan kung ato panindugangan, dili pud tanan Kristiyanos seryoso nga nagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Subusa dunay persecution, not necessarily nga pareha sa mga nahitabo dito sa mga communist and mga Moro Islands, diin ang mga Kristiyanos patyon good because being a Christian is a crime. But din sa ato naagihapoy mga persecution diha sa mga baruganan, pagtulunan. Nga bisan diha sulod sa balay naay mga pag-antos natong mga Kristiyanos tungod kay dili tanan seryoso nga nanikamot sa pagsunod sa Ginoong Hesukristo. Pananglitan ang asawa maingon, "Father, pro-life gid ko, pero ang akong bana kay gusto dito sa contraceptives." Things like that. Naningkamot ko, Father, sa transparency sa ako ang finances, apan sa akong opisina nagpadayon ang corruption. And so we suffer. We suffer sa ato ang pagka-Kristiyanos. Apan si San Pablo nag-encourage nato. Dangop kanunay sa Ginoo. Kay He is the God of the living, not of the dead. He is with us. He journeys with us. Diya sa atong mga pagantos, isip mga Kristiyanos. So dinhi sa kalibutan mga igsoon, dili gyud mahingpit ang atong kalipay. Dito na sa langit, no? Ingon sa atong Salmo responsorio, "Ini kakita nako sa imong naong o Ginoo, mahingpit ang akong kalipay." Puhon ini biya nato ni kinabuhi, mahingpit ron niya ang atong kalipay. Kinahanglan lang makalahutay ta mga igsoon dining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, isip sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Busa sa katapusan, adunay words ni Saint Julian of Norwich nga nag-ingon, "Sin needs be, but all shall be well, and all shall be well. All manner of things shall be well." But ipasabot niya nga mamahimo nga naisala, na kadautan dinhi sa atong kinabuhi. Apan sa katapusan, maokir ang tanan. Ug ang tanang tang maokir diha sa atong Ginoong Hesukristo. Subusa mga igsoon, mamalandong ta karon. Mamalandong kamo, mamalandong kita diha sa atong kasing-kasing. We spend silence today. Unya atong enumerate sa Ginoo ang atong mga kalisod, isip bihang sumusunod dinhi sa kalibutan. Isip minyo, isip balo, isip dalaga o litaw, batanon. Unsang imong mga kalisod sa kasing-kasing, ihalad sa Ginoo. Himo ang matters for prayer. Kay ubanan ka sa Ginoo nga makalahutay ka hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Yes, sin needs be, evil na mga kadautan kalisod na. Kay dili tanan nagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Dili tanan seryoso nagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan, we have to pray for everyone. We pray for ourselves. Mudangop ta sa Ginoong Hesukristo kay sa katapusan mahingpit raw niya ang atong kalipay. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.